Di jud ta matinga mga ka-nation ba nga daghan kaayoy manimpalad bitaw. Kanang madto bitaw sa laing lugar para mangita og opportunity, mangita og swerte. So, ang uban man gud daghay miingon nga sample OFW, oy anong adto mag-abroad, mga abroad man ka nga naman ko sa Philippines. Kung ano man man kag Manila, kung taga Mindanao ka, kung di mo ka magtrabaho nga naman diri sa to sa Mindanao. Ta sa una, usa pud ta sa mga nag-iingon na ano nga, anong lakaw mo dito nga naman diri sa man joy naa dito. Hantod atong na-realize ba nga ang atong success no, dili ko day ingon atong swerte. Adi day swerte kay di mo ko og swerte. Kuan na lang kanang gitawag nga success. Atong success mong god usahay naa diri sa atong lugar, usahay pod tuwa sa laing lugar dito siya mahitabo ba. Dito siya ma-realize bitaw. Dito siya ihatag sa Ginoo. Ano imong gipangandoy diha nga success kung kana sa imong heart ug na sa imong nahuna. Yung uban mong god, stick lang sa usa ka lugar, di jud mo lakaw, kay diri ra pod. Pero kana siya okay ra na o tay labad ana. Ilaha na. Pero nana mo gyud nagpatunay gud nga isang pag diri ka na start sa usa ka lugar pero ni-testing po ka sa laing lugar, dito po ka nahimo nung successful, no? So na siyang makita po sa kanang nahitabo kang Joe Thompson ba? I don't know kung kailaba mo ni Joe Thompson. Si Joe Thompson man gud, amo gud siya ginang gitawag na tindahan sa una dito sa Dallas, Texas. Asa siya nagsugod sa Dallas, Texas katong 1927. Baligya siya og ice dito kay kusog man kang ice dito sa Dallas, Texas mga ka-nation katong panahon na 1927. Kusog kay ice dito tungod kay minus kay kuryente. So kung minus ang kuryente, ang mga tao kinahanglan og pampabugnaw. So kusog kay ice dito. So si Joe Thompson maligya na dito. Anto sa paglabay sa pila ka panahon, no, namaligya na ba siya mga gatas, uban pa. Sa mga nga uban pa. Maligya siya pan, itlog. In short, yung baligya na ice na naghan. Nadayon, dito dahil nahitabo ang gitawag o natukod ang 7-Eleven. Sa inyo na may 7-Eleven, no? Sa mua, ano po 7-Eleven? Duha ka box 7-Eleven sa mua. Pero kani siya, kaning nahitabo kang Joe Thompson is sa Dallas man siya nagsugod, pero yung swerte, yung success, wala dyan dito. Although dito gisugdan, pero ni-boom jud siya dito sa laing lugar, particularly sa Japan, no, sa Asia. Buhat ninyo mga ka-nation. So, ang punto ra diri ba is, pwede manggutang mo try sa laing lugar, no? Pwede ta mo explore sa laing lugar, mo testing, kung nakagipang buhat ron din, di ka happy, nakagipang execute ron na way result, then feel nimo wa jud dili jud na nimo para dili jud para sa imo ha. Try to go to other path. Pwede man ka mo linya sa linyahanan diha bisag di nimo linya. Basta kay tarong lang. Para ra gud anang sa 7-Eleven. Imagine ra gud nagsugod sa Japan nagsugod sa Dallas, Texas 1927. Pero karon na daghan na kay istibo kalibutan. Labi na sa Japan, kay sa Japan karon sus daghan kay 7-Eleven. Abot na og 40,000 ka branch. Pero dito sa Dallas, 9,000 ra kapin nga branch ang nadito. Imagine ra gud ninyo nagsugod sa Dallas ang 7-Eleven pero karon asa ni boom ang swerte ito sa Japan. Nagkalat na pud sa tibuok kalibutan. Kailan mo jud mo 7-Eleven no? Nga nang 7-Eleven man na. Tungod kay sa una mag-open sila alas 7, manirado og alas 11 sa gabi. Pero karon man 24 hours man. Pero ngano ka 24 hours tang 7-Eleven mga ka-nation. Tungod man gud na kay sa una nagduwa dito sa Dallas, Texas ba. Football siya nga duwa. Karon mga tao dito is ko ano man. Kung humagduwag football, magtambay man sa 7-Eleven. Problema ron dugay kay mahuman ang football alas 11 na din. Tambay sila dito. So ang daghan may nagtambay sa 7-Eleven, so ang tag-iyaw pa niya gisaradan bisag alas 11 na. Daghan may nagtambay ng mga spectator, mga nananaw sa football ba. Hantod na abtag buntag. Sunod na adlaw na abta na pud ingana. The same scenario ba. Daghan may magtambay after 11 PM. Mga to 24 hours na lang operation 7-Eleven. But anyway, trivia raman na atong point diri ba is kung may opportunity sa ilang lugar go. No, kung sa ipang buhat nimo kapoy na kasi imong trabaho,
Kung may opportunity sa lain, go lupa dito kung asa ka gusto. And do your job well. Grabe English. Bisaya ta, mag-in-English pa yun ta. Pero tinuod man to. May opportunity, go, i-grab. Then, paningkamuti ngayon na siyang matrabaho og sakto. O dapat consistent ka. Kaya ang pagsugod mong mga ka-initium, dali ra kay na. Pero ang kanang gitawag nga consistent ka, consistency, lisod kaayo. Pareha na itong gibuhat ron. December 4 na, pastilan, nagsugod ta atong Domingo. Itong kuan, kapikas nga topic. Karon December 4 na. Dali ra kayong adlaw. Kani punta kahibaw kung asa ni taman kay dali man matest atong consistency. Kung usa ta ka consistent sa atong gibuhat, labi nani nga long form video. Nakita gyud pang trabaho sa atong laptop. Pero anyway, inta no ato ning mahuman taman sa makaya ni atong gipangbuhat nga daily upload sa mga video. So kung karon mga ka-initium no, kung asa mga karon naman kay plano nga molangyaw adto dito langyaw dito og paningkamot para ma-achieve imong gitawag na mga pangandoy sa kinabuhi. Okay, na may nagpatunay si Joe Thompson no, founder 7-Eleven nga kung wala diri maswerte, pwede mo pangitaon dito sa laing lugar. Yung ano man, ang swerte or hindi ta mo tawag swerte no, ang success di ay bisag asa na nimo makit-an. Kung imo na makit-an, kung imong testingan og imong pangitaon.